So right now, what's up mga idol? So ngayon po mga idol, so may nagtanong po dito sa aking YouTube channel mga idol na yan, ito po yung tanong niya mga idol. Boss, pila di ay need balance sa eco-wins aron makadawat og booking. So siya po idol ay isang Bisaya, pero ayan, so magbisaya siguro tayo kasi siya po ay Bisaya. So yun, ano ni siya mga idol, no? So kung bag-o pa lang ka diri sa Maxim Dol, kinahanglan ka mag top up o minimum siya mga idol, no, nasa mga 300 eco-wins. Kay ngano dol, kay si Maxim adto siya magkalta sa imuha, sa ilahang share na pila 18%. 18% kay bag-o pa man kano, so 18% na siya. So adto na sila automatic mo-deduct sa imuhang eco-wins mo nang ang utanak no, kung nangutana ka kung pila di ay need balance. So since kay bag-o pa ka, so palod ka og kuan 300 minimum na siya sa 7-Eleven. Then sa sige nimo biyahe dol, no, kung daghan kag ma-complete nga orders, so magkagamay to siya ang 300 hangtod nga mahurot to siya. Then after ana, kung mahurot na to siya dol, palod na sad ka og balik. So ana lang siya, no. Then walay ang Maxim makakuha ka og booking hangtod ang imuhang booking nga request makaigo pa sa imuhang eco-wins. Pero na sa time dol nga mag-negative ang imuhang eco-wins, like for example na kay request na 100 pesos na booking, din ang imuhang eco-wins is nasa mga 15, like for example lang, sample 20 ana, 20 lang kay 18% man, no, so 100. So dapat na kay mga 18 co-wins ana nga kuan. So ano na siya, no, for example mo nang uban mag-negative kay, so like for example no, na kay nakuha nga booking na worth of 100 ang DF, then dapat ang imuhang co-wins ana is nasa mga 18 coins, kay sakto ra man siyang 18 coins sa 100 kay 18% man ka. So ang uban mag-negative ana dol kay ngano na uban na mga customer nga mag-change og location, like for example, no, gikan siya dire sa Maymingla, gikan sa Mayminglanilla padong sa ipunta na natong Talisay, so andi 100, then nag-change location siya, like for example Pardo, or gusto siya Madog City. So sa city siguro ang DF ana nasa mga 160 ana, budala to 160, example lang man, example lang, ipunta na 160. So ang imong coins is 18, so short siya. So mo na ang resulta na dol, after nimo ma-complete is negative ka. Pero kato negative na coins nimo dol, automatic to siya madidak kung magpa-refill sad ka din. Mao na to, dili na ka, kung dili jud ka magpa-refill, dili na ka makakuha og booking ana, dili na ka maka-accept og booking. So need jud nimo nga magpa-refill ka. So dire sa Maxim wala siya ingon na kanang need og balance, as long as nga ang booking nga imong request is makaabot ang imong eco-wins. Pero suggestion lang ako nimo, mas maayo og kung sa tan-aw nimo gamay lang imong eco-wins, like for example sa mga 50 coins na lang, so pagpa-refill na sa 7-Eleven kay samtang naka-turn ang imong auto assignment filter din ay mga lagyo nga location nga dool sa imuha. So dili masod sa imong booking kay ang imong eco-wins short man. So ana lang, so dapat tan-aw nimo pag gamay na lang imong eco-wins, like for example mga 50 pa ubos. So kanang 50 pa ubos hinuon, kung sample kung na-booking mo sulod, so layo na ginon ang mga 50 kay kana ganing 200 nga DF gani layo na magay kayo na. So kanang mga 50 nga eco-wins kwarta pa ka ana og mga kuan, makakwarta pa ka ana og mga 300 siguro, or basta kay 18%, basta makasya sa 18% ang kuan. Pila ka 18% ang 50. So mga 2 kapin siguro, basta mga 300 siguro mo makwarta pa ng kuan. Pero suggest na ko nimo nga mas maayo og kuan, pag magpa-load na lang jud ka pag gamay na imong eco-wins para dili ka mabitin sa mga booking. So ana lang, no. So shout out kay aning shout out kay saan siya, PT Castle. So shout out nimo diha, no. So amping sa imong pagbiyahe. Og thank you sa pag-comments dire sa atong YouTube. Og syempre, no, sa mga bagong rider dire, so ay magkalimot, no. Ako sige jud ko balik-balik ani inform sa inyo, bisag dili ako ang admin sa Maxim, pero since kay ga-vlog ta dire sa Maxim, since kay dugay-dugay dito sa Maxim, ug syempre daghan kay mga bag-o nga rider karon, so daghan pa sila og dapat nga makatunan. So samot na kita nga dugay-dugay ta dire sa Maxim.
So dapat mag-share sa ta og mga techniques o mga diskarte or unsa may mga bawal diri sa Maxim nga dapat may bawaan sa mga bag-o. So ana lang no. So thank you so much mga idol, and then siyempre amping sa inyong pagbiyahe mga idol. Ug siyempre mo kalimot sa pag-subscribe sa to YouTube channel para ganahan sa tanong mag-upload og mga tips para sa inyo ha. Alright no. Amping mo sa biyahe mga idol. Alright, bye.